Sa atong tuunan, labi unang tudling sa atong balitang nasyonal, nagsugod na ang mga organizer sa ikaduhang trillion peso march nga gimantala ni atong Domingo, Nobyembre 30 sa ilang preparasyon alang sa posibleng ikatulong na sudnong protesta kon magpadayon ng investigasyon sa multi-billion peso nga flood control scandal nga dili maigo o moigo sa mga taas o ranking opisyal. Si Kiko Aquino D, usa sa mga ating organisa, maingon ni atong Lunes, Disyembre 1 nga definitely open sila sa laing mass action kon magpabiling tentative ang investigasyon, ilabi na sa pagtanaw sa papel sa mga senior opisyal. Matod ni D, bisan pa man nga gilauman nga dunay mga kaso nga i-file sa di pa matapos ang Disyembre, ang kasamtangan nga investigasyon nakapokus lang sa mga minor official o gingon man kontraktor. Gingon sab niya nga dili klaro nga signal sa gobyerno bahin sa gingong kalambigitan ni former Speaker Martin Romualdez. Nagkinahanglan pa sila og diskusyon sa ilang sunod nga mga lakang apan gipasugdahan sa grupo nga andam silang magpadayon sa mobilization hangtod dili masulbad ang isyu. Gibanabana sa organizers ang 30,000 hangtod sa 55,000 ka mga tao ang mitambong og ilang i-reconcile kini sa 5,000 pesos nga figure nga gi-report sa Philippine National Police kon PNP. Balitang nasyonal. Balita sa nasyonal.